aing Diyos gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa dito sa langit, dinhi sa yuta, og diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Verse 5, ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos o pagsimba niini, kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos, og abubuhan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway, lakip ang ilang mga kaliwatan hangtod sa ikatulo og ikaupat nga kaliwatan. Apan, ang nahigugma kanako og nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Magampo ta? Amahan namo nga langit nun. Salamat kayo sa bag-o na pod og labas kayo nga mga mensahe nga imong giandam alang sa matag usa kanamo. Nagampo ako, O Lord, nga kining mga pulunga nga among mga madungog, mahimong dugang nga pagtudlo, warning, mga pasidaan o Dios, mga pagtulid sa among mga pagkinabuhi. Tabangi kami, O Lord, nga sa matag panahon nga makadungog kami sa imong mga pulong, matanawa namo ang among mga priority sa kinabuhi og asa nakadapit o Ginoo. Salamat kayo, O Dios, nga imo kaming tabangan karon nga makasabot kaming tanan. Nagampo ako nga dili kini malabayng kawang nga maagaw kining mga maayong binhi, mga pulong nimo nga imong igahatag sa imong mga anak, nga dili kini mahilabtan sa kaaway. Nagampo usab ako og mga kasing-kasing nga nangandoy nga masayod sa imong kabubuton og magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. Salamat, Lord, nga ang mga kabataan nga tuwa sa likod, sila usab adunay pagsimba karon nga sa level nila makahimaya usab sila diha kanimo. Panalangini sila, O Dios, silang mga magtutudlo og ingon man usab kami og sa tanang maabot niining mga mensahe kabuta sa imong gahom. Kini among giampo og madawat namo ni kanimo ra gyud, Amahan, gikan kanimo. Sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Daplin ako gamay kay sinagsayo-sayaw ning atuang palpit. So, ang ato karong hisgutan mga igsuon kining silot sa Dios sa iyang katawhan. Unang-una, katawhan sa Israel o niya sa panahon nato karon disiplina alang sa mga katawhan sa Dios nga gitawag og mga Kristohanon. Kristohanon kay sumusunod diha ni Kristo. So, dunay mga pangutana dinhi ngano man nga ang mga katawhan sa Dios nahiagom man gyud sa maong kasakitan. Ngano man nga ang katawhan sa Dios nahiagom man gyud sa grabe kaayo nga silot. May mga kasuguan ang Ginoo nga maoy hinungdan nga sila mapanalanginan. May mga kasuguan usab, mao ni mga kasuguan nga nanalipod sa iyang mga katawhan. Gihatag ning maong mga balaod pagpadayag sa gugma sa Dios. Apan tungod kay ang pulong sa Ginoo, ang balaod sa Ginoo napadaplin, ang katawhan nagbuhat sa matag adlaw og bisan unsa na lain naka gusto nilang mahitabo og maoy hinungdan nga sila'y gagama sa ilang kaugalingong silot. So wala tay i-blame nga ngano man ning akong silingan. Ngano man giingani ko sa Dios. Tungod kay kita maoy nagmugna ni ana mga igsuon. So, gusto nako nga dili nimo disturboon ang imong tapad. Pero kung gasto po mo mag-cellphone, ato lang mos gawas. Kay modungaw man pug apil lang na si mong tapad, mayon pug siya po nang ni. Siya man na. Diin man na. Mo apil man na God. So, ari sa nako tan-aw tanan kay gusto na ko na sa di pa ta mo uli, makasabot gyud ta og ayo, kay moabot na tag 20 ka tuig sa tong pagsimba, pero kung manggawas ta, murag ignorante ta sa Biblia. Manandali ra kay mong bulihon aning mga relihiyon na. Kini mga taong daldalag relihiyon, walay relasyon sa Ginoo, dali kay mong bulihon. Kay wala man tayo nasabtan, wala man tayo naibawan. So focus sa og ayo. Now, ang kinatibuk ang istorya sa Old Testament, naka-focus gyud siya 90% sa mga Hudiyo, sa nasod sa Israel, sa iyang katawan.
Nganong 90%? Because may mga nasod na pod nga mga hintel nga na-involve ni ini. Nga gipakita ng dan sa Dios nga ang kaluwasan dili ra para sa mga Hudyo kundi apel sa mga nasod nga mga silinganang nasod or mga kanasuran sa kalibutan. Kaduha, ang New Testament nasulat siya sa Griego nga pinulungan o kinatibuk-an na ang gisgutan, Christianity. Mga sumusunod diha ni Kristo, Hudiyo or Hintil. Hudiyo or Hintil. Mga tag Hintil or Gentiles, katauhan nga dili Hudiyo. Nasabtan na to? Now, arong matulin ta, arong maabot gyud ta sa ato karon nga unsay gusto gyud nga katuna nato karon sa Ginoo nga ihatag diri sa ato Sabta una ninyo. Ang katawhan sa Dios mahimo ra gyud ni siya nga mahiagom sa kasakitan sa panahon nga ang pulong sa Ginoo wala na nila. Distansya na sila sa Ginoo. Muabot dayon nila ni. Magsugod ta. Asa man nagsugod ang katawhan sa Dios. Humanto nagpakasala si Iba, si Adan, misanay ang katawhan, isanay pod ang sala, gihukman sa flood, sa lunop, sa panahon ni Noah, og 8 katawo ang misanay og nahimo na pod nga mga nasod. And then gikan sa maong kanasuran usa ni ana gitawag og Haran, gitawag si Abraham. Abraham, lakaw sa dapit nga akong patuan nimo. Biyayang tanan. So nisunod si Abraham at the age of 75 nakadawat siya promise ni Lord. Human sa iyang tawag nakadawat siya promise. At tagan ti kag anak. Nakabaton siya anak sa saad si Isaac pero sa tawanong paagi si Ishmael. Munang nay Muslim o Hudyo. Gikan kang Isaac nakaanak siya duha, si Esau ug si Jacob. Si Esau nahimong Edomite, si Jacob nahimong Israelite. Ang 70 katawo tungod sa dakong kagutom gikan sa Kanaan kaliwat ra ni Abraham, Isaac, Jacob. Dito ni Jacob duna siya 12 ka anak, 70 katawo naabot sa Egypt. Mauni ang unang pagkaulipon sa katawhan sa Dios. Moabot taron sa mga Makabis, unsa ng mga gidugang sa dakong relihiyon sa Bible. Mao nang paminaw gayo ra ka makasabot. Na unang naulipon ang katawhan sulod sa 430 ka tuig sa Egypt. Ningon si Lord, gawas mo diha, gipadala si Moses. So nigawas sila, gitagaag balaod sa Mount Sinai. Padong sa Kanaan, tungod sa kagahig ulog, di pagka matinuohon, niabot og 40 ka tuig halos. Munang Book of Numbers, Book of Wandering, nangawala sila, katik-tuyok lang. Pagdunggo nila sa Moab, Deuteronomy, gitudluan og otro, kay patay na atong gatuyok-tuyok. Katong nangawa, katong naa sa sinsos nga nanggawa sa Egypt, namatay na kay 40 years. Mga bagong tubo na nga henerasyon. Kani nga tayo magi-commission si Joshua. Joshua, ayaw gayod kalimti ang pulong sa Dios. Magtuon kaniini adlaw gabi. Aron maikinabuhi nimo ang tanan nakasulat. Og tanan nimong buhaton magmadaogon kag magmalampuson. Munay promise. So si Joshua, gilid niya ang bagong generation. Musulod na sila balik sa Kanaan. Remember, 430 years dito sa Egypt, paggikan nila sa Kanaan, 70 ra sila kabuok. Pagbalik nila, 2 million kapin. 2 million kapin sila pagbalik. Si Joshua, gi-commission, Joshua, be strong and be very courageous. And you are about to lead the people and conquer the land. Ilugon ninyo pagbalik ang Kanaan. Kay mo ni akong gisaad sa imong katigulangan nga si Abraham. So sa time ni Joshua, paminaw. Sa time ni Joshua, ang tanan nga mga Israelite nakatilaw gyud og kadaugan sulod sa 7 years nilang pagpakigubat. Nganuman,
Tungod kay ang Dios nga maoy tag-iya sa tanan, ang Dios nga naghatag nila kadaugan, mao ang nag-una kanila. Sunod nga nahitabo. Pagkamatay ni Joshua, nagsugod ang chaos, disaster, spiritually. Na sila gitawag og oppression from within and oppression from without. Corruption na, corrupt na ilang kasing-kasing, wala na kailag Diyos. Unya, sa gawas, ginasulong sila. Ginasulong. So, ang Book of Judges, gibalik-balik na ako ni sa inyo ha. Patay na si Joshua ani. Maulipon sila sa Moabite. Kay nagsimba sila Diyos, kay nibiya sa Diyos, na tinuod. Mubalik sila sa Diyos, maginulsol, og mudaog sila sa gira, kay padadaan silang mangluluwas. Human sila makabaton sa kadaugan, magmalinawon sila, mutalikod sa Diyos, musimba ni Malok. Padadaan na pod sa Ginoo og nasod nga maulipon nila, muhilak sila, mubalik sa Diyos, padadaan na pog mangluluwas nga judge. Mudaog sila sa gira, malinawon ang nasod, mutalikod na pod sila og musimba na pod ni Asherah. Naulipon na pod sila ani nga nasod, lahi na pod nga nasod, muhilak na pod sila, balik sa Ginoo, padadaan na pod ni Lord og maghuhukom judge nga mo'y muluwas nila, midaog sila sa gera, simba na pod sila balik sa Ginoo og nagmalinawon. Human sa magmalinawon na sila, alagad na pod sila sa mga Baal. Ulipon na pod sila sa mga Midianites, sa mga Palestianon, sa mga balik-balik ra. So, asa sila unang naulipon? Egypt. Every time magtalikod sila sa Ginoo, ma-oppress gyud sila, mag-antos gyud sila, maulipon gyud sila, mahimo gyud silang ulipon, makaluluoy kayo. And hangtod, nagbalik-balik ra ni, balik-balik lang. Murag kita, simba, undang, simba, undang, simba, undang. Balik-balik ra. Niabot ang time, last judge si Samuel. Katapusang maghukom si Samuel. Ingon ang mga tao, Samuel, tiguang naka, imong mga anak, wa mo sunod nimo. Nya lisod kayo ang paagi kay nasod ni. Hatagi mi og hari parehas ubang mga nasod. Arong masayon ang sistema alang namo. And ingon si Samuel, no. Wa ba mo kay baw? Nga ang Diyos mo ay naghari na to, gusto mong tawo? Gahilak si Samuel, and then ang Diyos ningon kang Samuel, ayaw hilak, ayaw kaguol. Ilahan ang gusto, ihatag nila ilang gusto. So mo nang gipili si Saul. Si Saul na imong hari siya nga number 1, di ka paabot. Number 2, magbuot-buot sa iyang kaugalingon. Number 3, dili mo sunod sa Dios. O number 4, magpaka-Dios. So ningon ng Dios, Saul, kuhaon ako ang gingarian nimo o ihatag nako sa tawo nga akong gikahimutan. He is the man after God's own heart. O kato si David. And then si David, dunay dako kayong desire nga magtukod og templo alang sa Ginoo. But ingon ang Ginoo, David, di ka pwede, kay man of war ka, kakadugo ni mong kamot. Ayaw kabala ka, kay usas imong anak, mahimong gamhanan, siya ang magtukod sa templo. So si Solomon, nangayog kaalam. Og tungod sa iyang kaalam, nahimo siyang grabe ka-influential kaayo, ni superpower ang nasod sa Israel, ang tanang mga nasod nangandoy nga makig-alliance, makig-amigo sa Israel kang Solomon. So ilang ipaminyo ang ilang mga anak for political issue. Munang kung imong basahon ang Song of Songs, usara igihigugma diha ni Solomon. Ang mag-uuma. Kaya ang kana nga mga babaye, business na sila o mga politics, alliance. Si Solomon nabahin ang iyang kasing-kasing. Because nagsimba siya sa Diyos, ang iyang mga asawa, lain may mga Ginoo, lain may Diyos. So iya pong gipangbuhatan og mga templo, mga halaran, ubanan po niya iyang mga asawa manimba.
So ningon si Lord Solomon, because imong kasing-kasing na-divide, inigbiya nimo, mabuak usab, ma-divide pod ang imong kingdom. Kaya sige ko pasidaan sa ato ang atong priority nga mao ang Dios, ayaw gyud na ayaw gyud na. And dito na pagkabuak na sa kingdom, nipuli ni Solomon ang iyang anak si Rehoboam, duha na lang katribo iyaha. Sa North Kingdom, ang iyang opisyal nga si Jeroboam, Rehoboam ang iyang anak, iyang opisyal si Jeroboam, maoy nahimong hari sa North. Sumunang na duha, Southern Kingdom, Judah, capital Jerusalem. Northern Kingdom, Samaria, ang Northern Kingdom, Israel, ang capital Samaria. Nasundan pa ko ninyo. Sa Northern Kingdom, dunay 19 kahari, puro daotan. Sa Southern Kingdom, dunay 20 kahari, 5 ray tarong. Kinipag yung 5 sa katapusan sa ilang pagkinabuhi ingon nga hari, nangahagba gihapon. So ato nga time, sa kapanahunan sa Northern Kingdom, divided kingdom na to, mga hari dito, ni superpower ang Assyria. Nasundan pa ko? Sa 772 BC, tungod kay ang Northern Kingdom, wa mangyod miila sa Dios, nagsimba man sila sa lain nga mga Diyos, gisulong sila sa Assyria, og nahimo silang ulipon sa Assyria. Nasabtan ko, nasundan ko. Ang Southern Kingdom na prolong pa tungod sa 5 kahari nga tarong. But pag-abot sa 583 BC, paminaw, ang Southern Kingdom, mao ang Judah, gisulong na pod sa Babylonia. Ni anang panahon na, ang Assyria weak na kaayo og nailalom na pod sa gahom sa Babylonia. So ang highlight nato karon, naulipon sila una sa Egypt, sunod sa mga hari sa mga Kanaanhon, og kining Assyria North, then finally naulipon sila sa Babylonia. 70 years. After 70 years, naghinapos ng 70 years, paminaw, ang Babylonia nabuak kay napildi siya sa Persian. So ang Persia mo ni powerful na pod og ayo. Adto nga time, si Ezra, si Nehemiah, si Esther, si Malakay, si Hagay, si Zacarias, silang Zerubbabel, sila tanan, ga-exist atong panahon na, o papaulion na ang Israel, ang mga Israelites sa Kanaan. Nasundan pa ko. Nihuyang og ayo ang Persia, og nikusgan og ayo si Alexander the Great. Before si Alexander the Great, si Confucius sa China, si Taugama Buddha sa India, og si Socrates sa Greek, nipuwersa sila og ayo. Nanggawa sila. Munang una pa na silang tigom kaysa aning Christianity. Kay mga Judaism pamantong ilang kaatbang niadto. Pagkapildi sa Persian sa Greece, muna nang nanatay gitawag ang mga sa panahon ng mga Hellenistic nga unsa pa na diha. Diha sa time nga ang Hudyo na under sila sa Egypt, na under sila sa mga Kanaanon, mga hari dito, na under sila sa Assyria. Later on, sila nagyong tanan na under sa Babylonia, na under na po sila sa Persian, na under na po sila sa Greek. Sa panahon na nga ang Greek na mo'y nag-ulipon, ang Greece na, sa time ni Alexander the Great, naulipon na ang Israelite, ang mga Hudyo. Kini nga time naghilom na si Lord. Ang last nga nagwali, si Hagay o si Malakay. After niya agsulti, pinaagis doa ka prophet, naghilom na si Lord. Naghilom na siya. And almost 500 years nga naghilom ang Diyos, natawo si Jesus. Ang apocryphal books, nasuwat siya sa panahon nga under sa Greece ang Hudyo. That is why dili siya apel sa pulong sa Diyos, ila ra nang gidugang. Kung basahon nimo ang apocryphal books, nakabutang dito kanang Second Esdras, Maccabeos, nakabutang dito na
mabasa nimo na wala kay makit-an nga pulong nga nag-ingon, thus says the Lord. Thus says the Lord. The Lord declares, walay ingon ana. Kana nga mga libro makatabang siya sa pag-trace sa history, pero dili siya apel sa inspired. Dili siya apel sa pulong sa Dios. Nasabtan nato? Sa panahon ni Ana nga under sila sa grace, namugna ang synagogue nga naay mga Sanhedrin, naay kanang Pharisee and Sadducees. Diya na nagsugod na. Diya na nagsugod. Human ang grace ni sulbong, ni saka og ayo sa ilang pagkagamhanan. Gilupig sila sa Roma og ang mga Hudiyo na ilalom na pud sa Roma. Nasabtan na to? Sa time nga mga Hudiyo na ilalom sa Roma, natawo si Jesus. Nakuha na to ang survey sa Bible. That is why ang kalaban diri sa Bible dili gyud ang Roman Empire. Ang mga Pharisees o Sadducees. Lamang nga nahimo ni silang kusgan, tungod kay nahimo man ni silang kining gahom. Nahimo man silang nas authority tungod sa Roman Empire. Nga nailalom sila. So ang mga tax collector ning daghan, dubliho nila og kolekta ang tax kay parang na sila ilang kaugalingon og naapod sila ihatag sa ilang gobyerno sa Israel og naapod sila ihatag sa Roma. Nasabtan ko. Nasundan na to. Now, karon ang pangutana, ngano man nga ang katawhan sa Dios gisilutan man sa Dios pinaagi sa pagpailawom nila ngadtos mga nasod nga wa makailaw og Dios. Nga naman, dinhi na nato masubay unsay nahitabo. Ang number 1, wala na nila ang pulong sa Dios ug ang mga sugo, that is why dali na kay silang mudawat sa uban. Murag kita, kung di ka tigbasa-basas pulong sa Dios, makadungog kag mga tuo-tuo, suwayan, God po ni, suwayan. Kaya na may pulong sa Dios. So number 1, ningon si Lord. Mao na ni atong gibasa. Hopefully, nahatagan ta og paano? Kay sa mga akong estudyante, mayon ko nila nga dapat na masama rin na ninyo. Mahibaw dyan mo unsay pangitabo. So, ang pinakaunang sugo ni Lord, dito sa Mount Sinai, niabot sila diha sa chapter 19 sa Exodus, unya, gisugdan dayon sila og tudlo. Tanawang chapter 20, verse 1, ingon si Lord. Ang Dios misulti og mao kini ang iyang giingon. Kanang nas imong tapad inang paminaw sa ug ayo magistorya ra ta unya. Verse 2. Ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin kamo na ulipon. Wait sa. Nganong gikinahanglan man sila nga ingnan ni Lord ako nga inyong Dios nga maoy nagkuha. Why? Because ang mga Israelites, familiar kaayo nila ang mga nasod, nagkalain-laing nasod. Nga daghan kayog Diyos-Diyos. Naay Diyos-Diyos sa ulan, naay Diyos-Diyos sa bukid, naay Diyos-Diyos sa gera, naay Diyos-Diyos sa tubig, naay Diyos-Diyos sa hangin. So, basin bag mo ingon mong ang si Rodrigo Pukot mo igakuha ninyo sa Egypt. Ako? Oy, pamina mo, basig kayo mo si Bernabe, may kakuha ninyo. Basig kaingon mo si Gerson, may kakuha ninyo. So, giingnan sila, gipaila-ila ni Lord, nga ako ang nagkuha ninyo. Why? Imagine na 430 katuig ka nga walay-wali nga nadungog. Wala kay nabasa, walay-wali nga nadungog, 430 years, nangamatay na gani. Makaila pa ka sa imong Diyos. Ngano na kailangan tag Ginoo karon because nagbasa na tag Bible kaniadto ingnon ra ka ayaw kay pare ray mo basa. Pare ray mo pasabot. Hadlokon pag ka ayaw kay basig mabuang ka. So wata kailag Dios. Verse 3 ningon ayaw pagsimba og laing Dios gawas kanako.
Mingi kag pagsimba when you honor something or someone. Nga imo siyang pasanginlan nga muna milagroso siya nanay gahom or unsa na siya. Diyos yan. Muna ayaw magtuo yung wala mamigasimba kay mga replika ramana. Nga magtuo mamong milagroso na kung wala niyo na simba. Ingon ang verse 4, ayaw pagbuhat og Diyos o larawan sa bisan unsa dito sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga naa sa ilalom sa yuta. So unsa may larawan dito sa langit? Ito mga langga, mga anghel, mga unsa sa yuta, tawo. Sa ilalom sa yuta, bisag unsang mananap. Or katong mga nangamatay na. Sa verse 5, ayaw pagyukbo ni bisan unsang Diyos o pagsimba niini kay ako ang Diyos nga inyong Diyos og abubuhan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako lakip ang ilang mga kaliwat hangtod sa ikatulo og ikaupat nga henerasyon. Apan ang nahigugma kanako og nagtuman sa ako mga sugo higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Mo ni sugo ni Lord. Now, gitawag ni Lord ang iyang katawhan dito sa Egypt. Balik ta 430 years iyang gipagawas dito sa Egypt. Pag-abot sa Mount Sinai, iyang gibalauran. Tanaw na to, Leviticus chapter 18, verses 1 to 5. Iyang gibalauran. And by the way, ang Exodus chapter 20 o ang Leviticus, sud na niya, nasud na siya. Kaya ang Leviticus, panahon man sa Mount Sinai, ang Exodus 20, naa sila sa Mount Sinai. Leviticus chapter 18, verses 1 to 5 nag-ingon, ang Ginoo miingon kang Moses. Sultiha ang mga Israelita ni ini, ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw ninyo buhata ang gibuhat didto sa Ehipto, diin kamo nagpuyo kaniadto. Og ayaw niyo buhata ang gibuhat sa taga-Kanaan, diin dadon ko kamo. Ayaw kamo pagsunod sa ilang mga batasan. Verse 4, ang akong mga sugo lamang mao ang inyong buhaton og tumanon. Ano? Now, ang akong mga sugo lamang ang inyong buhaton og tumanon ninyo ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Verse 5. Busa matngunin ninyo ang akong mga tulumanon og ang akong mga sugo. Kay ang magtuman niini makabaton og kinabuhi, ako mao ang Ginoo. So ningon si Lord, dito mo sa Egypt, kabalo mo kung sa ilang practice, pamatasan, kinsa ilang mga gipangsimba, because ang pinakadaghan gyud og Diyos ang Egypt. And karon ang pinakadaghan is ang Japanese. They have thousands of gods. Munang matinga kang musulod sila bisag unsang simbahan niya magampo. Daghan kay sila Diyos. Daghan sila gituuhan. So ningon si Lord, ayaw ako ra gyud ug ang ako rang gisulti. Pag-abot nila sa Kanaan na angkon gyud nila ang gisaad sa Dios pagkamatay ni Joshua nganong nagsimba man silang giingnan man silang ayaw. Unang rason, ang pulong sa Dios ilan nang napadaplin. Wala na sila'y kaalam. Nangamatay na ang mga ginikanan, ang mga anak, wala na gyud nakaila og Dios. Tanaw sila sa mga silingan ng nasod, mga kanaanhon, nga naa sila gisimba, nganong kita, wa man tay gisimba. Tudloan sila daw na tay Dios sa una nga mauni, pero wala na, ignorante na sila. So dali na kayo silang muskopya, musuhid sa binuhatan sa ilang palibot tungod kay wala naman nila ang pulong sa Dios. Gikalimtan na nila ang gingon sa Ginoong ayaw. Na yung mga picture nga akong ipakita dire. Nato? Okay. Tanawan Ato ning isa-isahon tungod kay dili pwede nga sa antong panagtigom wala tay masabtan mamauli rata. Kay magkinabuhi ra gyud ta nga Kristohanon pero ignorante sa mga kamatuoran. So naay mga picture nga nagpakita sa pipila lamang. Gamay ra man Kini maoy una. Kini mao ang usa sa Diyos sa mga kanaanhon gi-adapt ra man pod ni. Like mga Moabihanon, mga Kanaanhon kay
Kung ikaw mo abihanon, musulong ka nako, mapildi ko nimo, bot gipasabot nga mas gamahanan na imong Dios, so ako po nang simbahon. So ingana sila. Ang tawag siya si Asherah, the female god of Canaanites. Asherah ang iyang pangan. Unya, kung mabasa ninyo ang Bible, moingon diha nga pangbukon o pangtumpago nila ang gitawag og Asherah pole. Kaya nga naman, si Asherah, babae ni siya, nga ang iyang larawan is, iyarang dughan paingos ulo, o ang sumpay niya, poste na, gipatong rin siya tukon, haligi. Okay? Gitawag siya God of fertility and the lust of the flesh. Kaulag, Diyos sa kaulag. Munang gaingana siya siyang dughan. Next picture. Asa na itong uban? Okay. O, maor na. Si Asherah, gyapon to. Balik. Pasunura lang. Balik sa dito. Okay. Ibalik sa sinugdanan. Sa ikaduha. Okay. Si Asherah. Sunod. Next. O, magyapon no. Imo na lang nang imaginon nga sa atoa karon ang mga Diyos nag-ingana og mga kamot. Karon, nga panahon na to. Murang mga matarong kayo ba? Mga maluluyon kayo, ingana kamot. Kini si Asherah, imong imaginon ang tanang balay naaane. Sa kapanahon na, nangatabunan na, nangahukay ni sa mga archaeologists, o nakolekt na sila nga mga larawan, pareho tanan. Nga si Asherah, ga-boast sa iyahang breast. Iya diyong ipaibog. Nana siya mga mensahe unya. Sunod nga picture. Magyapon, ito mo kolor. Nahukay. Kinira ba pong kita karon libog kayo? Kaya na'y puti nga Jesus, napoy itom nga Jesus, na'y straight og buhok, na'y kulot og buhok. Paghilo mo diha, oy. Sulay mo kaadtos Korea, ang tanawa dito ang picture ni Mary. Pikot ang mata. So, mao gyapon ang iyang porma. Now listen, ayaw sa biya diha. Now, kini si Asherah is the goddess of fertility, which means gituuhan sa mga Kanaanhon nga si Asherah ang naghatag og harvest og nagpakaon sa katawhan sa Kanaan. Mo nang gayngana siya like mama nga nagpadidi, mo'y naghatag, mo'y nagbuhi. So ilang gituuhan nga kini si Asherah, babae nga Diyos nga mo'y naghatag lag plenty harvest, nagfeed nila, nagpakaon nila. Nasabtan na to? Okay. Now, next picture. Kini siya si Baal, or sa ato ang pagbasa, Baal. Unsa iyang porma? Gayngana siya porma. Next picture. Next. Sige pa, continue. Next. Okay. Kani siya si Malok. Si Malok or Molek. Si Malok, kung tigbasa kag Bible, dunay mga hari nga naghalad sa ilang mga anak ngadto kang Malok. Gitawag siya og God of War. Nga kung makigubat ka, mudaog ka, mao na nga dunay hari sa Bible nga kapildiyon na siya sa gubat, mo nang iyang gisunog ang iyang anak o gihalad ni Malok. Okay? So, ang paagis pagsimbaan niya, mo nang ang iyang kamot, gaing anak, murag naay gidawat, naglingkod siya sa, murag lingkuran nga sa ubos naay kayo. Tungod kay, ang paghalad ani niya o pagsimba ani niya, ilang kamagwangang anak or basta kay ang mga anak nila sunugon og ihalag ani ni Molek or Malok. Sige padayon sa ta. Sunod nga picture. Tanawa, mo na siya, sungayan si Malok. Gadupa ang kamot. Mga hukay niya, next picture. O kani siya sunod, mo po ni si Baal. Mao gyapon yang kamot kay ngana. Si Asherah gakugos iyang didi. Si Baal, gay nga na iyang kamot. Onya, si Malok, gadawat. Onya, see next picture.
Baal gihapon ni. Maura tanan no. Imagine ako na, bisag kada balay adto di bagay ingana tanan kanang karon. Ngana bitaw tanan. Maupod ni kani ato. Next picture. Tanawa si Baal. Di ba kay ngana gihapon na siya gigunitan nga mura og something nga kanang mura siya og bunal or basta kay nagsimbolo na siyang authority. And actually na siya gigunitan sa wala niya. Og kana siya nga iyang gigunitan sa wala, dili na tanom, kilat. Lightning. And then, sa ubos, anak ninyo, maklaro di ako na isulti, na ay drawing nga panganod. Nasabtan ninyo? Gagunit siya o kilat, unya gatunob sa panganod. Next. Sabtan na ito ni tanan. Next picture. Okay. Kani, layo kayo na, pero di maklaro. So, naay mga nagyukbo, doon ay nagbarog, nga nagagunit og bata, doon ay sungayan nga naglingkod sa trono o nagdawat sa bata, si Molek lagi na siya. Next, last nga picture, si Baal. Mao gihapon no, kay nga na gapos Baal? Yan ay gigunitan? Okay, igo na ang picture, diri na ko tanaw, tanan aron ma-explain, pasabot na ako ni. Si Baal, siya ang gitawag of God of storm or thunder. Sa wala pa naabot ang mga Israelites sa Kanaan, ilang gituuhan nga kini si Baal maoy naghatag og ulan. And prone man kayo sila sa kainit, grabing kainit. Maghalad sila, magsimba sila ngadto kang Baal. And they can offer their kanang ila pong mga anak, ma-offer usab nila. Arong tagaan sila ulan. Munang gagunit og kilat. Nga bunalan niya ang dagko kayong mga panganod og ulanon. Ang nasod ang Kanaan mauna nga ilang gisimba. Nganong gisimba man na sa mga Israelita pod? Tungod kay niadto sila sa agricultural land. Gidala sila dito sila sa Kanaan. Og sa ilang pagpuyo dito, ang pulong sa Ginoo wala na, nangamatay ilang katigulangan nga nasayod. Why misulti nila? So pagkabalo nila, sa ilang mga silinganan, nga nung simba mo ana, akay siya ang Diyos nga si Baal, siya ang God of thunder and storm, siya ang maghatag og ulan arong ang atong pananom. So gisimba na nila. Kay nahimo mampod silang mga mag-uuma. Nasabta na to? Nakuha na to? Nganong gisimba ni? Og familiar kayo ni siya sa panahon ni Ahab, the divided kingdom na sa northern kingdom. Ang northern kingdom, nagsimba na ni Baal, ang south wa pa sa panahon sa 5 kahari nga tarong. Pero later on, ang southern kingdom mas nilala pa kaysa sa north. And next, He's the God of thunder. Siya ang Diyos nga mohatag og ulan, Diyos nga mohatag ulan. So gisimba nila. Unya kay wala na may pulong sa Ginoo nga nag-ingon, ako ra ang Diyos ang simbaha. So wala sila kailana sa Diyos, ilang gisimba ni si Baal. Next, si Asherah. Nganong gisimba sab nila ni si Asherah? Because ilang gituan nga si Asherah mao ang nagbuhi nilang tanan. Naghatag og great harvest. Munang iyarang didi iyang gi-expose. It means siya mao'y nag-feed, siya nag-grow, siya mao'y unsa tawag ana, nag-silbi murag nanay. So natawag siya Mother God. Karon ra ba kasugo na po ni gwali ning Mother God ya Cebu. Gikan na Korea. Imported po na nga Ginoo no? Then sunod si Malok kinagrabihan. Gituuhan nga si Malok siya ang pinaka banggiitang demonyo nga nalabay. Nga tanang gira mo daog ka kung magsimba ka ani ni Malok. Magsunog sila sa ilang mga anak halad ni Malok unya mosulong sila gira. And kini si Asherah og si Malok daghan kay ang ilang paagi unsaon nga pahimutan nila ni nga mga Dios. Og ani nga tayma ang mga Israelite wala nay Dios tungod kay wala na sila masultiis pulong sa Dios. Napadapli naman ang balaod. Ingon ang judges, everyone did
what was right in his own eyes. So wala na Diyos. So ilang gi-adapt ni tanan og ilang gisimba og ilang gihalaran. Dinhi nahitabo nganong suko kaayo si Lord. Ang Leviticus chapter 18 verse 21 nag-ingon si Lord, ayaw gayud ninyo sunuga ingon nga halad ang inyong mga anak ngadto kang Molek or kang Malok. Muna isugo ni Lord sa Leviticus 18 verse 21. O ba? And thou shalt not let any of thy seed pass through the fire to Molek. Neither shalt thou profane the name of thy God. I am the Lord. Ingon siya, ayaw niyong sunuga inyong mga anak ngadto kang Molek. But unsay ilang gibuhat? In Jeremiah 32 verse 35. Jeremiah 32 verse 35, the offer, the sacrifice, their sons. Gihalad yun nila. Muna gingos Jeremiah 32 verse 35, ila gayod nga gihalad. Tanawa ra gyud ni. Atong basahon na guna mga igsuon. Jeremiah chapter 32 verse 35. Tukod sila. Diha, ingon diha nga they built a high places of Baal. Baal na basa sa ato pero sa ilaha Baal. Which are in the valley of the sons of Hinnom, to cause their sons and their daughters to pass through fire unto Molek. Sunog, gihalad ngadto kang Molek, which I commanded them not, neither came into my mind, and they should do this abomination to cause Judah to sin. Gibuhat yun nila. Ang giingon nga ayaw. Ilag yung gibuhat mga igsuon. Usa ka hari ang moabuyanon, hapit na siya mapildi sa gira. And that is why iyang ihalad, naghimo usab siya niini. 1 Kings chapter 11 verse 7. 1 Kings chapter 11 verse 7. So, pati si Solomon, tanawa Solomon. Chapter 11 verse 7. Unya nagtukod si Solomon og simbahan dito sa bukid sa silangan dapit sa Jerusalem alang kang Kamos or Kamos nga Dios sa mga Moabihanon o kang Malok nga Dios sa mga Amonihanon. Tanawa pati si Solomon. Kinsa man tao'y Dios nga malipay ani. Og ang pinaka-worst mga igsuon kini si Baal. Kay mo ni pamilyar kayo. Unsa to'y porma ni Baal? Kinsa siya? Dios nga mo'y naghatag og ulan. Napaminaw. The very reason nganong nagsimba na gyud ang mga Israelite kang Baal. Tungod kay nahimo silang mga mag-uuma. O wala sila masuginli, nga ang Diyos nga nagkuha nato sa Egypt, maoy naghatag og ulan. Wa na sila na ibalugon sa ilang labay, kaya mga katigulangan, wa may buhat sa ilang obligasyon. Gingnan sila ni Lord. Kung maglakaw ka mo, maghigda, pagbangon, or bisan sa inyong buhaton, isultinis inyong mga anak. Wala nila gibuhat. So pagpangamatay nila ilang mga anak, ignorante, nahimong mga mag-uuma. So nanginanglan og ulan, tanaw nila sa mga kanaanon, nagsimba man aning gitawag og Baal, unya na timing tingaling ni ulan. So, tinuod yun di ay, nga kana si Baal, kana si Baal, maog yun na ang Diyos sa ulan, ato ng simbahon. Kay kini si Dios nga Malok, unya na makigira halaran nato ni siya aron padagkon tas gira. Lilay man sila Dios. So ilan ang gisimba si Baal. And sa time ni Elijah, dito na lingon si Lord Elijah, akong pamatud-an atubangan sa 450 prophets ni Baal og sa hari og sa mga Israelite. Nga dili si Baal ang naghatag nilang ulan. Dili sad si Asherah ang nagbuhi nila
dili sad ang kinisi Malok ang naghatag og kadaugan sa gera. But ang tanan ako'y naghatag. Akong pamatud-an. So gisend niya si Elijah lakaw. Ingna mismo ang hari. Atong basahon. 1 Kings chapter 17 verse 1. 1 Kings chapter 17, kasimba na sila Baal. Ilang gituan nga kini si Baal may maghatag og ulan. Pero unsay nahitabo? 1 Kings chapter 17 verse 1. And Elijah the Tishbite, who was from the inhabitants of Gilead, Transjordan siya. Dili siya taga North, taga Gilead gid siya. Said unto Ahab, kinsa man ni si Ahab, king of Israel, Northern Kingdom, Israel. Iyang asawa si Jezebel. Ang demonic kayong asawa. The Levite, no? Si Ahab, unto Ahab. And the Lord God of Israel, as the Lord God of Israel liveth, before whom I stand. Ingon nga buhi nga ang Diyos sa Israel nga maoy akong gisimba. There shall not be dew nor rain these years, but according to my words. Di ba? Si Ahab, pati yun niya ang di mo simba ni Baal. Kay si Baal, gituuhan lang mo, naghatag og ulan. So niingon dayon si Lord Elijah, adua. Ingna siya. Luhod mong taman, ligid-ligid mong taman, pagsamad-samad mong taman. Tanang sakripisyo, himua, tanaw, natog, nabagyoy ulan. Wala ni hatag si Lord og ulan for 3 years. Aron kapamatud-an nga ang naghatag og ulan, dili si Baal, kundili ang Diyos sa Israel. Ang Diyos nga nagbuhat sa langit ug yuta. And human ni Elijah pag-ingon, oy king, paminaw. Kamo, imong mga propeta, imong nasod, gasimba mo Baal. Ngayon yung una-una ka na si Baal, mo ay naghatag og ulan, aron motubo ang atong pananom. But gikan karon 3 years, di ni mo ulan, arin ako. Dito siyang talikod. And God said, tago dito sa suba sa kirit Elijah, magsugo lang kog uwak, maghatod nimo pagkaon, kay walay ulan sulod sa 3 ka tuig. Dito nagsila nagsugod og wonder. Tinuod ba yun ni si Baal, pero gahalad gyapon sila, nagsunog gyapon silang mga halad, taga-araw niya tag-ulan ani, and then nangabo na sila tubig sa silangang mga dapit, sa mga silinganan. See? Gipamatud-an sa Diyos. And then nagsimba na sila ni Asherah, bisag walay ulan, hatagi mig harvest because you are the God of harvest. Ikaw ang mubuhi namo, ikaw ang magpakaon namo. And after 3 years, giingnan si Elijah. So nauga na ang suba sa kirit, niadto siya dito sa usa ka byuda. And then gifeed siya sa byuda, and then niadto na po siya. Giingnan siya sa Ginoo. Oy, Elijah, balikin na si Ahab. Kurata na siya. So pagbalik niya dito, mo ni nahitabo sa chapter 18, nga nagduel na sila, nag-contest na, oy, Ahab, o kamang mga Israelite. Siyaro naman sa 3 years wala nihatag og ulan because tinuod nga ang Diyos nga akong giampuan, maoy Diyos nga naghatag sa ulan. Karon, ato ning pamatudan, pag-andam mo inyong halaran, pagbutang mo og halad, mag-andam po kog akong halaran, magbutang po ko og halad. Karon, 450 prophets plus 400 prophets ni Asherah. Kamutanan, tawgan ninyo na inyong mga Baal o tagaan ba mo niya? Mupakanaog og kalayo og musunog sa halad. Kaya ako sad magampo sa Dios nga si Yahweh nga naoy nagbuhat sa langit ug sa yuta, ang Dios sa Israel. Nga magpakanaog sa diyag kalayo kung kinsay Dios nga motubag mo na Dios nga atong simbahon. Sasugod na sila, oh Baal, sagrado kini. Sige na silang katawag ni Baal, and then ingo sila dyan. Pasig natulog na si Baal. Pukawan ninyo. Sakit mo. And then nahapon na, kasamad-samad na sila, oy Baal, kaluyin taon kami. Wag yun.
Ningon na niabot na ang halad. Sa paghalad na ni Elijah, gabi na. Ningon siya, okay, parang magmukhang imposible. Liguan yung tubig ng sugnod ka ng halad. Kanali po na ang tubig. Basaan nyo na kayo. And then, ningon si Elijah, Lord, ipakita nga ikaw ang Diyos nga tinuod nga mong gisimba. Dili siya ang naghatag og harvest, nagpakaon og nagbuhi sa katawan. Dili ang gitawag og Baal aning Canaanites. Nga gisimba karon sa north. Gisimba ni Haring Ahab, gisimba sa mga Hudyo. Ang naghatag og ulan dili si Baal. Dili sad si Molek ang tinuod nga Dios nga maghatag og kadaugan sa mga giyera sa kinabuhi. Karon Lord pamatud Kung inyong basahon ang chapter 18, niingon dia, mikunsad ang kalayo, gikaon ang halad, ang sugnod, ang bato, ug pati ang tubig giut-ut sa kalayo. Siga ang mga mata sa mga tawo, ug niingon si Elijah, pamatya ng mga propeta ni Baal. Hurot silag kamatay. Og dito si Joab nabuka ang iyang mata, og niingon siya, tinuod gayod, na ang Diyos ra sa Israel mo Diyos. Pero kay ang iyang asawa, die hard man kaayo sa mga Baal. And after this, na-prove na, napatay ang mga prophets, mga Israelite na kailaog Diyos. Nya iyang giingnan si Ahab, Ahab, andama imong karwahi kay abtan karon sa baha, kay magampo kong ulanon ta sa Ginoo. Ipamatud-an na po niya, ikaduha niyang pagpamatuod, nga ang Dios gayod mao ang muhatag og ulan. Si Baal, dili si Baal, iyang giingnas Ahab pangandam. Kay bisan lang og ingog palad nga panganod ang imong makit-an, dagan og ayo, kay maapsan kas baha inig ulan ani ron. And listen to this. Hapit na mahuman ang introduction. Chapter 18 verse 41 to 46. Chapter 18 sa 2 Kings. Chapter 18, 41 to 46. Niingon. Verse 41. Og si Elias or Elijah, niingon kang Ahab, tungas karon og kaon og inom, kay may dahunog sa ulan. Dinhi na, kuyawan na siya. Humana ang ilang duwel, no? Humana tong kalayo nga panaugon. Og tinuod gayod nga ang Dios sa langit ug sa yuta, ang Dios sa Israel, ang Dios ni Abraham, ang Dios nga atong gisimba karon, mao ang Dios nga naghatag og kalayo. And then iyan ang giingnan sa Ahab ang hari, Ahab tungas. Sa di pakaabtan sa dahunog sa ulan. Wala na'y Baal ani nga time, wala na'y nagsimba, wala na'y nangayog Baal, Lord, Baal. Tagay ulan, Baal, hatag ulan. Wala na, patay ng mga prophets. Yang giingnan ng hari, bantay karon. Run for your life. Dunay dakong dahunog sa ulan nga moabot. Sa verse 42, busa mitunga si hari si Ahab aron pagkaon. Og mitunga si Elias ngadto sa tumoy sa bukid sa Carmel. Og miyuko og gibutang niya ang iyang nawong tunga-tunga sa iyang mga tuhod. Og miingon siya sa iyang sulugoon, lakaw karon tan-aw ngadto sa dagat. Milakaw ang sulugoon og mitan-aw og miingon, wala ako'y nakita og miingon si Elias, balik ngadto sa pito kahigayon. Paita po ni. Kabalo mo unsay gisugo ni Elias sa iyang sulugoon? Iyang ipasusi kung doon na ba'y panganod na. Kaya nagpray man siya ulan ani. Pag adto niya way nakita, balik mo siya, way nakita, balik mo siya, ikapito kahigayon sa balik. Hagu ano? But in verse 44, og sa ikapito kahigayon, mingon ang sulugoon, may gamay nga dag-o, nga ingon kadako sa kamot, sa tawo, og mipataas gikan sa dagat. Allah, doon ay evaporation. Ingon siya nga, nay gamay, mura naman og palad sa tawo. Kabalo ka? Ayaw i-underestimate ang gamay nga gihatag ni Lord nimo. Because inigdahunog, inig ulan sa panalangin na
dagan-dagan gyud ka. Nga kanang ga-imagine kang wan man yung itubig aning Lourdes na malit kag container unya magsalod na ka unya ang mahitabo di ay mudagan na day ka kay mo palit na po kag bangka kay malunok tungod sa ulan. And what's next? Og si Elisha miingon lakaw adtoa si Ahab. Og ipaandam ang iyang karwahe og palugsunga siya kay tingalig hiabtan siya sa ulan. Ninduta kayo ni, no? Asa na to? Verse 44. And it came to pass at the seventh time that he said, behold, there arises a little clouds at the sea, of the sea, like a man's hand. Gamay ra kayo. And he said, go up, say unto Ahab, prepare thy chariot, and get thee down, that the rain stop thee not. Di ka, lakaw na, abdan ka ni ka, na, bantay lang yung ka. Sa verse 45, wala madugay miitom ang kalangitan tungod sa dagom, og hangin, og miabot ang kusog nga ulan, misakay si Ahab paingon kang Jezreel. Verse 45, ang gahom sa Ginoo diha kang Elias, og gibaksa ni Elias ang iyang hawak, og midagan pag-una kang Ahab, ngadto sa ganghaan ni Jezreel. Nagsakay ni chariot si Ahab, pero giubertikan gadagan ni Elijah. Gadagan si Elijah. Now listen to this. Si Ahab diha gyud siya panghitabo og napamatud-an gyud niya. Finally. Kini si Asherah walay pulos kung way ulan. Kining God of harvest, kining female God of harvest, God of the lust of the flesh, wala ni siya hinungdan. Kinipod si Baal, samot nga hinungdan, kay di man day siya, ang gahat naguguan. Ang Diyos man di ay. Napamatud-an na niya. But unsay sunod nga itabuan wala niya suginli si Jezebel sa nahitabo. Tingali may laing nakasugilon ni Jezebel. Pero si Jezebel, nagpatigbabaw gihapon ang iyahang pagkadibuto ngadto sa mga Baal. You know, nganong gitawag sila mga Baal? Kay kung dunay panganod dire, nanay Baal diha gatindog, napoy panganod dire, napunay laing Baal diha. Nga na ilang una-una. Nga nagtindog, ibabaw sa panganod, ug mo'y musugo nga ulan na, bunalan niya ang panganod. Kabiha, no? So ningo si Jezebel, gipanumpa ko nga ang nahitabo sa 450 prophet ni Baal. Maupoy akong buhaton anang Elijah. Si Elijah na depressed. Gadagandagan siya, tabok sa mga kabukiran og naabot kasi dito. Ningon dito nga naghigda siya ilalom sa kahoy og di mo kaon na depressed, nangandoy sa kamatayon. Kung padayunon ni magbasa ang Bible mo nang magbasa tatanan, ningon ang angel, nagluto ang angel og arroz caldo. Kasi wala nagbasa diya, lugaw. Angel na ang naglugaw niya, langit nung binuhat ang nagluto. I think ang pinakamasarap na pagkain na to. Ningon sa Elijah, bangon og kaon, kay layo pa ang imong panaw. And look at this, si Elijah depressed kaayo. Mamuguan may panalang mamatay. Ako na lang untang karugaliyong kinabuhi. Ako na lang untang pamilya ang akong atimanon. Ang kuha po kayo ng mga lagat ta. Oy, dumtan ta tungod na sa atong pagwalay. Dagan kayo siya complain. Isang mamatay na lang untang ko, mamatay. Ginasas anghel, bangon, kaon, anong kamaligon? Nganong huyang ta, di man ta mo bangon, di man ta mo kaon. Way basa-basa. Di mo basa. So, nikaon siya og nagpadayon. And moadto ta sa sunod nga mga pangitabo nini. Si Jezebel, si Ahab patay, namatay, magiging sila, gisilutan, magiging sila sa Ginoo. Nahunong ba ang pagsimba sa Baal? Wala gihapon. Unsay rason? Kay dili lagi isulti ngadto sa mga anak ang gipangbuhat sa Dios.
Kini nga itong mga anak, butangaran nato rosaryuhan sa liog. Butangaran nato cross sa bukton. Di nato tudluan sa pulong sa Diyos. Gakulintas og cross, pero grabe mo suyop og sabo. Na nagdala og cross, pero grabing mamalikas, kay wala tudloi sa pulong sa Diyos. Paminaw mo kayo, especially kamo mga batanon. Kami mga tigulang, mga matay na hapit na. Simbak ko, God. Kamo mga batanon, pagbantay mo, kay kung kinsa ning mga successful, sila pod ang prone kayo sa depresyon. Successful kaayo sa duel. Successful kaayo ni si Elijah. Pero sa unahan na depress. Si David human sa tanang kadaugan niya nahagbong sa sala. Magbantay lagi ta kung naa kay success sa kinabuhi. Inayaw pangilabot og imong himaya kay iya sa Ginoo tanan. Nibalik na pod sila simba sa Dios. And so, maminaw tag-ayo. Nanatas ikaupat og 5 ra man ni kabuok, mahuman na gyud ta ani. Nahuman nata ni Asherah, ang babae nga wala hinungdan. Nakabalo mo, niabot sa punto ang mga Israelite nga naminaw sila sa doktrinas mga Kanaanon. Tanawa ko ninyo. Ingon ang mga Kanaanon nga tos mga Hudyo. Because imong basahon ang book of Isaiah, ako lamang ang Diyos and there is no other God. Ingon ang mga Kanaanon, oy mga Hudyo, unsa po ng inyong Ginoo nga lonely man na? Imagine siya rausa, ang among Diyos, naani si God of strength. Ang lalaki, niapod si Asherah, iyang asawa, niya po ning mga anak, mga Baal. Happy ning among Diyos, kay family sila. Muna kami happy po, may kay among family. So, ang mga Hudiyo, walay basa-basas ilang mga pulong, ang mga kasaysayan sa nanglabay, bitaw no? Luuyan ning atong Ginoo kay siya rausa. Atong ipaasawa si Asherah sa atong Diyos. So, they worship Yahweh, the God of heaven and earth. Along with Asherah, tanawa kay sa may Diyos di masuko. Gisimba nila ang Diyos, gituparan ni Asherah. Katong babayi sa kauwag. Ang babayi nga mo'y nagbuhi. Ay, Lord, thank you. Wa nagyo ka nag-inusara. Nanasyo kay Paris. Dahil nang gipasangilan nga kini si Baal, mga anak ni ninyo. Dagan na sila, kinsa may Diyos nga dili masuko. Munang bisan pag, pila ka katuig nagpangalagad sa Diyos, pag ang pulong sa Ginoo wala na ilami ni mo. Pinaka-common nga Baal karon kanang inyong gipanggunitan nga mga cellphone. Di na ta mabuhi o wala na. You know, dili sila mabuhi kung wala si Baal mo lang pagtuo kay mo naghatag og ulan aron motubo ilang tanom. Kita po nagtuotang ang atong kalipay kanang social media mo na di ta mabuhi walay load, walay cellphone. What else? Money. Baal man sad na. Because kining mga Baal, Asherah, kani sila ang mga Baal, ang ilang una-una sa mga kini mga tawanan naguna-una nga sila ang tinubdan sa tanan. And kabalo ka, tanan may tabo, basta naa kay kwarta. Pirma ka kapil. Naabot mo ko diha, no? Itong nangatawa, nakarelate nyo na sila. Pero para nako, okay na po nang pirma. Kaya arong mahuman, sige, samo. Kaya na, mahuman. Ma-impeach nang ma-impeach. Hindi ma-impeach, di ma-impeach. Mudaog. Waman po na sila gahatod og bugas sa inyo, ha? Bisan pag mo 20 ng kilos bugas, nang hatak sila 20, ipalit bugas. Ay nako, undang ta diha. And kabalo mo kung say, pinakasakit kayo ni Lord. The Israelites, the people of God, loved Baals, Asherah, and Molech, and other gods
more than the God of heaven and earth. Ningon diha nga ang katawhan sa Dios mas nahigugma kang Baal, kang Asherah, kang Molek og sa uban pang mga Diyos kaysa sa Dios sa langit og sa yuta. Nga mao ang Dios sa Israel ug mao ang Dios nga atong gisimba karon. Ang Dios nga naghatag siyang pangalan nga mao si Ginoong Hesukristo. Kabalo mo ang katawhan nahigugma sa mga Baal, sa mga Diyos labaw pa kaysa sa tinuod nga Dios. Why? Unsa ilang gibuhat sa ilang mga anak? Ngadto kang Molek. Unsa ilang gibuhat sa ilang mga anak ngadto kang Molek? Katong giingon sa Jeremiah 32 verse 35. Gisunog nila ang ilang mga anak. Ingon nga halad nga sinunog ngadto kang Molek. Grabihan no? Adto ta sa Malakay. Chapter 10 verse 3. Joke ra kay makuyawan mo ng bersikulo ha. Mahadlok mong gumawa ng chapter 10 verse 3. Chapter 1. Chapter 1 verse 6 to 8. Chapter 1 verse 6 to 8. Sa Malakay or Malakias, ningon diha, ang Ginoo nga labing gamhanan miingon sa mga pare, ang anak nga nagtahod sa iyang amahan, ug ang ulipon nagtahod sa iyang agalon. Ako inyong amahan, apan nganong wala man ako ninyo tahura. Inyo akong agalon, apan nganong wala man ako ninyo sunda. Gipasipalahan ako ninyo, apan mangutana gyapon kamo, giunsa kanamo pagpasipala? Verse 7, paminaw. Pinaagi sa inyong paghalad og hugaw nga pagkaon diha sa akong halaran. Og karon, mangutana gihapon kamo sa unsang paagiha nga wala kami motahod kanimo? Inyong gipasipadan ang akong halaran. Verse 8. Sa pagdala ninyo butang nga mananap, aron ihalad kanako, naghuna-huna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Sa inyong paghalad og mga piang, mga masakiton nga mga mananap, naghuna-huna ba kamo nga husto ang inyong gibuhat? Sulayin ninyo og hatag ang inyong gobernador og halad nga sama ni anak kon malipay ba siya o hatabagan baka mo niyag pabor. Pinakadakong insulto nga akong nakita sa Bible. What? Kung kamo maghalad na ako, piang. Pero adto ni Molek, inyong mga anak mismo. Pinaka-unfair. Muna nga kung atong masabtan pag-ayon nag-ingon diya, the people of God love their idols more than the God who gave life. Nga naman, imagine na imong anak sunugon nimo para ni Molek, pero para sa Ginoo, oy, lain na ng ihid. Kay para naron Thanksgiving. Unfair kayo. Kinsa may dili masuko. So ato ta sa atong conclusion, si Lord nakakuan si Lord okay, ako na maghimo ani tanan. Sa panahon sa mga gira ako'y nagatang yung kadaugan, si Malok mo yung pasanginlan. Kamo mga Israelite, pag mapildi mo ana nga Moabite, tungod kay nibiya mo nako. Pero ang inyong una-una, napildi mo kay mas gamahanan ang ilang Diyos kaysa nako. So inyo pong simbahon ilang Diyos. Karon, magdala mo mga halad sa templo, giingnan mo na ako, why tatsa, walay. Pero ang inyong gidala, mga piangon, mga buta, mga may apan. Pero kung adtong Molek, inyog yung firstborn nga anak, inyong sunugon para ni Molek.
Ang Dios nga imahinasyon, imagination ra. Kaya di man na tinuod nga Dios. Now, ang itsura ani ni Molek, ang iyang lawas tawo. Nga nagsuot siya kanang harian ng biste, like naka-ornament, mga bulawan pa na iyang suot. Pero ang iyang ulo, kanding or baka. Muna karon. So, unfair kaayo ni. And that is why kanunay silang latiguhon ni Lord. And finally, parang dili na gyud mo manawag og laing ngalan. Oh, Molek, Diyos sa kadaugan, Diyos sa gera. Aron di na gyud mo manawag ani nga ngalan. Akong ihatag ang pangalan. Acts chapter 4 verse 12. Ang Acts chapter 4 verse 12. Muanhin na siya, ipakatawo siya. Ang pulong diha na sa sinugdanan, ang pulong uban sa Dios o ang pulong Dios. Sa Juan kapitulo 1 bersikulo 1. And sa Juan 1:14 nag-ingon, og ang pulong nagpakatawo na himong tawo. And gihatag kaniya ang pangalan nga labaw sa tanang ngalan. Nga kining ngalana mao ang hinungdan, naa kay hanging giginawa, naa kay ulan, naa kay harvest, naa kay kaalam, name above all name. And Acts 4 verse 12 ningon, for there is no other name. Wala na laing pangalan nga labaw sa tanang ngalan. Tungod kay wala na ngalan nga diin maangko nato ang kaluwasan. Neither is there salvation in any other. Di ko ka kitag kaluwasan sa ubang ngalan. For there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Kalimti na ng Molek, kalimti na ng Baal, kalimti na. Kabalo mo? Usahay maghuna-huna ta. Maluwas unta ko kung daghag kwarta. Kung unta ko kung nakoy kaalam ani. Mga Baal ka nagsalig. Engon si Lord, there is no other name under heaven. Kay walay lain nga pangalan diin diha lamang makaplagan ang kaluwasan. Amen. So ayaw na magpalimbong. Karon modern na. Mayon na sila. Dili man na mga Diyos-Diyos. Mga katauhan man na siyang nag-alagad kani adto ni Kristo. Kung nakailalang ka og ayo, kinsa ang Dios nga imong gialagaran? Kabalo mo, wala man ni problema ni mga larawan. Ang problema ng mga good-ani kay naanay ni salig nila, kini milagruso ni, kini yukbuan na sila, halaran na sila, pistahan na sila. Diha na, problema na tanan. And in fact, wa ka kabalog, mao ba nang nawunga? Walay bisan usa kanila nga na-photograph, na picturean. O, yun ang nawunga. So sige lang himo-himo. Hala, himo-himo. Ba't ikaw ug ako gitudluan ta nga ang Dios nga atong gialagaran naa siya sa langit. Alang sa matutas Isaiah chapter 44. Isaiah chapter 44. So gutag basa sa verse 9. Isaiah 44 versikulo 9. Diha ta magsugod basa, paminaw og ayo. Kung wala pa ka nakatuod, paminaw na lang gyud og ayo. Ningon ang verse 9. Walay pulos ang tanan nga naghimo og mga Dios-Dios, og walay hinungdan ang mga Dios-Dios nga ilang gipakabililhon. Kadtong mga nagsimba niini mga buta, wala sila masayod busa, maulawan sila. Verse 10. Siya nga naghimo og usa ka Dios-Dios o larawan walay kapuslanan. 11. Tanawa. Ang tanan nga nagsimba niini maulawan. Ang naghimo niini tawo lamang. Patiguma sila og pabaruga at tubangan sa hukmanan.
og mga lisang sila og maulawan. Verse 12, ang panday, maghimog wasay gikan sa baga. Masuhon niya kini sa kusgan niyang bukton samtang nagbaga pa. Kon gutomon na siya, maluya siya o kon walay tubig, nga mainom niya, kuyapan siya. Verse 13, ang panday, magkutay og pitik, badlisan niya ang kahoy, ginamit ang lapis. Sipilyahan niya kini og badlisan, pormahon niya kini ngadto sa dagway sa katahom sa usa ka tawo, aron ibutang sa usa ka balay. Mamutol siya og mga sidro og magpili og kahoy tugas o insina gikan sa mga kahoy sa kalasangan og dili ba hinuon magtanom siya og sidro unya patubuon niya kini sa ulan. Unya gamiton kini sa tawo ingon nga suknod. Kuhaon niya ang usa ka bahin niini aron mainitan siya og aron maglutog pan. Maghimo usab siyag usa ka Dios. Gikan niini og simbahon niya kini, himuon niya kini nga usa ka larawan nga kinulit og muluhod siya atubangan niini. Isugnod niya sa kalayo ang katunga niini og magsugba siya diha sa baga niini og kanon niya ang iyang sinugba og mabusog siya. Magpainit usab siya og moingon, maayo kay nainitan ako. 17. Ang sobra niini himuon niyang usa ka Dios, iyang Dios. Muluhod siya og musimba niini. Magampo siya niini og moingon, luwasa ako kay ikaw ang akong Dios. Hunong sa tapadayon. Ayaw isalig sa mga Baal. Kanang kwarta, Baal na, minugna na sa kamot sa tao. Tanan, minugna sa kamot sa tao. Tanan nga gimugna sa kamot sa tao, ayaw salig ni ana. Kay bisan ang tao nga nagmugna ana, natulog kay gikapoy. Musalig na hinuon ka sa iyang minugna. Kanang tao nga nagpintal ana og nagtahi og sinina ana nga Dios. Gikapoy, naluya og dili kasaligan. Musalig na noon ka sa iyang binuhat. Kanang nagputol ka og mahugani. Gahimo kag bangko, gahimo kag lamisa, ang nabilin gahimo niyang Dios. Gipintalan, gisininaan, o niya imong ludhan. Oh, come on. Ablihan na to atong una-una kasing-kasing. Sometimes ang atong gihimong kaugalingon nga Baal, kita ra mismo. Grabe na itong pagsalig sa atong kaugalingon nga ma-provide na ako ni paningkamutan ako ni maangkon na ako ni. Ingon ang verse 18, kining mga tawhana wala masayod sa ilang wala makasabot. Kay gipiyong nila ang ilang mga mata aron dili sila makakita. O gitakupan ang ilang mga una-una aron dili sila makasabot. 19, walay usa kanila nga namalandong o walay usa kanila nga nakahibalo o nakasabot aron unta sa pag-ingon. Wait sa. Gisugnod ko ang sa kalayo ang katunga niini unya. Nagluto kog pan. Nainitan ko nakakaon. Nya kining bilin himuon akong Dios nya akong simbahon. Wa gyud sila in taon nakahuna-una ana. In fact, pag imo na nang hilabton, hey, gabaan ka gabaan. Ug mausab ta sa una. Kung naa pa mo ana sa inyong balay, unsa man inyong gipaabot? Ningon si Lord ang nagsimba ni ining mga buhata, mahisama kanila. Sama di ka dungog. Di ka kita, di ka lakaw. Di gyud ka buhat. Nya ilaron pag yuta, hala nagkamursiko siya. Hala, naay nanapot nga. Kining bulak sa hagunoy, ngalaya. Laagan yun ni nga Diyos. Nang laag ni ba, kay nang hikap og mga masakiton. Wa katuod sa dalan. Umuagi mo punaan ang sagbutan. Kaya aron di makitaan. Ano nakalakaw man tong imong tong gilansang aron di mahulog.
Nya palain. Inig-abot anang bulana o kanang pitsaha, maghuot ang mga tao manggunit sa lubid nila, mag-iyatakanay, magtinukmuray, aron makaabot itong makahikap. Ngano man po nang ginuuhang o kaadlaw raman gamhanan. Ang Diyos nga itong gisimba gyalagaran sa tanang usbon ako ang Diyos nga itong gisimba tanang adlaw gabhanan sa atong kinabuhi. Dili siya Baal, dili siya Astarot, dili siya Astarte, dili siya Asherah, dili siya Malok, dili siya Molek. Dili siya Baal. Yet siya ang Diyos nga naghatag og ulan, nagbuhi nato, nagpakaon nato, naghatag og kadaugan sa atong mga gubat sa kinabuhi. Lain mo'y mapasanginlan. Huy, ni ato ko dito gipapasar ko niya sa exam. Nya kato ni ato nga wala kapasar. Ngano man to? Napa mo? Dili si Baal ang pasanginlan ng Diyos mo'y naghatag og ulan. Dili siya sira ang pasanginlan nga nung buhi ka. Ang Diyos mo'y nakatag na ito kinabuhi, gipakaon ta niya. In kini nga Diyos nga atong gisimba o gialagaran, siya ang Diyos. Unya mga igsuon nga atong ikauban dito sa iyang gingharian inikatapos sa atong kinabuhi. When you rely too much on your wisdom, nagsalig ka ni Baal, wag ka nagsalig sa Diyos. Kung nagsalig ka sa gidaganon sa imong kwarta, you are trusting Baals. Salig ka ni Baal, dili sa Diyos. So, sa atong kinabuhi, mga igsuon, panahon na gyud ni nga nahigmata ka, unya dili na gyud ka magpatulog-tulog. The very reason, mungutana ka, ganun nga naman. Because nagdistansya sa Ginoo. Pag mo distansya kas Ginoo, paduol kas mga kanaanon, kanang wala mga nakailaog Diyos, pila ka mga panahon, mo resulta na. Imong practice, mauna po silahang practice. Kung sila, hilig kay mangansyaw, ingana po ka kusog kay mangansyaw. Na ako'y mga kaubanan direk-dulag basketball, mura po ko kamaong mo basketball. Kaniya ito mga balaan, may mga tawanan, di mo na mangansaway. Sige, kuyog ato mga sabaan kayo, mga grabe kayo mangansaw. Karon kinansaway. Tuloon pa lang nawa. Yung siya man na siya, si Pastor Kuan. Pastor na eh? Pastor? Ita kayo, no? Same thing. Now, kabalo mo, ako lang mong warningan no, naman so'y madistansya ta, ma-influensyahan ta, magkahagbong-hagbong ta, magresulta, bisan unsa ng atong mga desisyon, mga malayo, tas Ginoo. Pero sa makausap pa, ang atong mahimo, maorag yun ni. Mubangon na yun ta. Unya, sama kang David, gidasig ragani niya yung kagalingon. Self, dayon lang. Nang Ginoo. Dayon kinabuhi. Dayon lang ta. Nga na lang man. Kato mga taong di makasala, mga Baal na sila ito niya nasimbahon. Tanang tao mapukan. And you know what? Ang mga kalalakinan ni matured og nagkat-on tungod sa ilang mga sayop. Wa ko nag-ingong pagsigi mo pakasayop arong mong matured og ayo. But maunay reality. Because ang babae mo matured man dyan na siya, bisag kung saon. Why? Magkatiman man nagbata. Bisag hindi niya ni mo inom, be responsible, ma-responsible, maginasyak, manananay anak. Pero mga lalaki, wala kulitawo, bisag minyo. As dos na mauli. But they will learn from their mistakes. Sa diyang makaton sila sa ilang mga kasaypanan, diha sila maglambo. Diha sila magtubo. Muna'y kasagaran sa mga kalalakinan. Now, sa atong pagtapos mga igsoon, wala na tayo laing pangalan.
Kalimti na lang ayaw na ning mga asyera, mga baal, mga malok, di na nauso ron. Karon nahibalo na kas Biblia, kalimti ang tanang mga adlaw. Tanang mga anak, mga son. Ba mo kagits ba? Mga santol, sandayom, san, kanang mga san. Amen? Basta mga minugna sa kamot sa tao, kanang nagbuhat, yun mo may alagari. Kanara yun. Ya, pastor, usama na mo pagkalimot, anak pastor, nagsugmang kayo may mamista. Di ikaw kakalimot. Memorize kong pizza asa. Kung kanos Okay. Ingnan ninyo yung mga anak, pamauli mo, kanang dili pista. Pamauli mo lahi nga adlaw, kay og muuli mo pista, siyempre magkikikay kita. Nya makaingon uban, huy, kapista di ay mo ni kuan. Dili na nato na big deal. Oy, salamat sa Ginoo na mauli sila. Anong saan ka? So, wala na ilain nga ngalan. For there is no other name under heaven. Wala gilaing ngalan. Ang ngalan ragyod ni Ginoong Jesus. Magtrabaho na unya ka, bisag Domingo, trabaho na ka. Malayo na ka, wala na kay church. Sakay kag barko, o bisag asa ka. Baluna gyud ang Biblia, matag adlaw basa gayud. Kay kun dili ma-influensyaan gyud kang Baal, magsimba na unya kag Baal, nig-uli nimo dire, moingon na kag hukir mo gud na. And you know what? Makasabot ra ko because bag-o pa ta diha sa Ginoo or wa pa kay ta nakasusi og unsa gini, makasabot ra ko ana. Mag-post din kag Happy Valentine's. Kay wala man ka nakabalo nga demonic na siya sa sinugdanan. Demonyo mo'y nagpasiugda ana. And ang church ba, sige ragdawat og tradisyon. Tradisyon. Pati mga kagkag, mga Valentine's, mga halagi, appeal na sa church. And gidivert na into ang God of love. Wala, ngana. God of love. Nga ingon pa to sa nagpost. Happy Valentine's karon. Pero masipyat, Happy Mother's Day na. Ha! Tinuod, no? Nga naman, demonic. Demonic man nga practices. Gugma-gugma, chocolate, heart. Dayong sumok atong kakugnan. Di mo na iya sa Diyos. Ingana ba ang gugma sa Diyos? Karon, ilhon nato ang Diyos nga nagbuhat sa langit o sa yuta. Gihatag niya ang iyang pangalan and there is no other name. The name of Jesus. Kadtong nayusa kang Kristo. Kung ang katawhan sa Diyos, ang mga Israelite na silutan tungod sa ilang wala pag-ila sa Diyos. Tungod sa ilahang pagsimba sa laing mga Diyos, tungod sa ilang paghigugman, labaw pa niini kaysa sa tinuod nga Diyos. Tungod kay ilang giapil ni o pagsimba diha sa Diyos. Tungod kay nagpasipala sila, gatagan lang asawa ang Diyos. Diha ka asira, ari ka Lord. Nakatilaw og nahiagom sila sa maong mga silot. Dinhi sa tong kinabuhi, magsinabtanay tadaan karon. Kung galing man, mag-ikaw na lang sa imong kinabuhi, mahuman ba kag eskwela, or mamalhin ba mo, mamalhin mo og pamuyo, asa na mo, or manarbaho mo og asa. Ang pulong sa Ginoo ragyoy manalipod nimo. Ayaw chat, text ni pastor, iampo ko. Kay kapoy na kog ampo. Mag-unsa man kog ampo, kunimo niya ikaw gadinanghag sa imong kinabuhi. Iampo ka na akong mo success ka, mo prosper ka, pero wala nimo ang pulong sa Diyos. Useless ng akong laway. Ingnon ka na ko daan, ni apata karon giiras lang ta. Mga liso nga gibutang sa buak nga container nga mayuta og fertilizer og mga abo. Gibutang ta dinhi mga liso. Inigtubo na unya, lagyoon na ta sa Ginoo. Ikaw dito na kas Manila, ikaw ato kas Davao, ikaw ato kas Cebu, ipangtanom na lagyo na kayo. Mag-iyahay na tagtubo ang Diyos
nga naghatag natog ulan, gininhawa, mao'y magpatubo nato, dili ang baal, dili ang kwarta. Once nga ipadaplin nimo ang pulong sa Ginoo, bisan pag ikaw mao'y matag-iyas kumpanya nga imong gitrabahuan karon sa umaabot, ikaw na tag-iya. Ingnon ka nako, failure kaayo ka. Pakyas kaayo ka. Because ang tinuod nga success, magunitan nimo ang pulong sa Dios, maikinabuhi nimo ang kinabuhing nakapalipay sa Dios, bisag asa ka moabot hangtod sa imong kamatayon. Magampo ta, Ginoo, daghan kayong salamat sa mga pulong nga among mga nadungog karon. Salamat Lord nga nakaila kami. Nga dili ikaw ang Dios nga mapasanginlan, kundi ikaw gyud ang tinuod nga maoy tinubdan. Lain-lain ang Dios nga giila sa mga Israelite sa imong katawhan. Tungod kay mihunong man sila sa paggunit sa imong mga pulong. Na-influensyaan sila, ni distansya sila nimo. Tungod kay wala man sila'y kaalam diha kanimo. Ila kang hatagan sa mga dauton nga mga halad. Samtang ang pinaka the best, bisan ang ilang mga anak, sunugon nilag ihalad ngadto kang Molek. Ang Dios nga imahinasyon, ang Dios nga hunahuna ra, ang Dios nga ilang gituuhan nga mao'y naghatag og kadaugan, bisan o Dios ikaw mao'y tinubdan sa tanang kadaugan sa kinabuhi. Tabangin taon Lord ang kada sakop ani nga ministry. Magkadako ni magkadaghan. Pero kung dili magatinguha nga magpaduol kanimo, magkinabuhi sumala sa imong mga kasuguan, moabot gihapon ang panahon. Sama sa mga Israelita, mo distansya diha nimo, mahilayo diha kanimo, og lain na ang priority. Lahi na ang mas gihigugma. Lahi na ang gihatagag panahon, gialagaran. Lahi na. Pasayloa ang imong makatawhan dinhi sa Lourdes. Pasayloan ning asimbahan Ginoo. Wala gyud mi lain nga pasanginlan sa naghatag sa among kusog, gininhawa. Sa naghatag sa among tingog, panglantaw, pandungog, makalihok kami. Naghatag namog ulan, naghatag namog pagkaon, tubig. Nagtabang sa among pamilya, nagtabang sa among mga anak. Wala gyoy lain. Kay walay laing pangalan o Ginoo. Nagampo ko Lord, nga bisan unsa ka busy, mahigugma unta gihapon ang tanan nga magbasa sa imong mga pulong. Salamat kaayo Lord, bisan pa man sa malungtaron nga kinabuhi, lig-on aron imong gamiton o Ginoo para sa imong kaymayaan. Walay magpasigarbo namo nga magpakabaal sa among kaugalingon. Tungod kay nakaila kami nga walay bisan gamayng butang nga nias among kinabuhi nga dili gikan nimo Amahan. Salamat kayo Lord sa imong mga pulong. Ay naghatag ka namog katinawan, naghatag og kaalam. Panalipdi ang matag desisyon nga himuon sa among mga batan-on nga mauyon unta ni. Mo fit sa unsay imong kabubuton Ginoo. Doon na may mga nalayo diha kanimo, salamat kaayo. Nga sa gihapon ang mga kamatuoran o mga pulong ilang mga nakatunan, may magiya nila nga magdesisyon balik sa pagsimba, pagpasidungog kanimo o Ginoo. Salamat sa imong kaayo, sa gugmang walay paglupad. Imo ang tanang pagsimba o pagdaig sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Manindog ta mga igsoon.